karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ako ka lang. Just remember. Si Madam? Hello, Madam? Hello, Alice. Nasakit ka man kuno. Nga ka man manawag, aron magpanawag og laing makaluto na mo. Sorry, Madam. Sorry. Alice? May gibati ka? Alice? Oo, Madam. Gilantan ko. Ya, giubo og gisipon. Sorry nga, wa ko makapanawag nimo. Ay, okay lang, okay lang. Sige, ipahuway lang una, ha? Si Timoy lang una mo'y akong palutuon sa panihapon. Salamat, Madam, nga nakasabot ka. Natural nga magkasabot ko. Nasakit ko ka. Sukad karon pa ka nasakit, di ba? Sorry, Madam. Naunsa ka man, oy. Nagsige ka na malagpangayog, sorry. Okay ra lagi. Dili man sad mahimo nga mutabaho ka nga lain ang imong lawas. Sige. Sige, Madam. Unsa man do kay kwarta diha? Naaman, Madam. Nakapalit kag kampal. Magpapalit lang ko ni Romero unya, Madam. Sige. Ay, ako lang unyang papaulion og sayo si Romero aron maatiman ka. Naa pa si Justin diha, Madam? Wa man sabuto nga. Ampot, haay mo sa nito ka na nga wa man mo trabaho. Mao ba? Basin may sakit sab siya, Madam. Manawag unta siya. Sige pahuway lang unde diha. Kami na'y bahala diri sa bahay. Salamat, Madam Carla. Sige, bye. Sorry, Madam. Sorry. Nagkapamakakuli mo. Sorry. Hain magiging ka diya si Justin. Nga nung mamasan siya mo tunga sa nakumbay. Hello? Pagpalitan na yung cellphone. Aron dili na ka magtawagan ni Alice. Okay, sige. Magpada ka og kwarta nimo pa na makapalit ka. May kapalitan na ka diha sa duol sa imong gitago ang apartment. Okay. And then, tawagan niya si Mommy. Ing nangagilantan ka. Okay. Kinahanglan mapatuog gid nimo ha. Kada sakit ka. Si Alice, wa ba mo to nga di karon? Wa. Matod pa nila. Nasakit ko na ni. Pero, klaro na lang. Nga nag-uol siya sa nahitabo ninyo. Maayon ta. Kung matinood nga masakit siya. O niya, mamatay na lang. Dili ba mas okay kung mamatay na lang si Alice? Aron dili na ta makagastos pagpaanular sa inyong kasal. Paboton na to ang sunod nga mahitabo. Okay. Excited na kaayo ko, kita magtipon. O niya, inig na ko sa kong tiyan. Dili na ka magtago-tago sa paghikap sa baby sa kong tiyan. Baka kiss pa kaini bisan atubangan sa daghang mga tao. Dili ba? Oo. Hey, unsa man ka? Nag-uol kas na hitabo? Ha? Wow, nga nagutahong mag-uol mo ko. Kana ba? Ako na ba ginangitag paagi ha? Ang makarason kas pagbiya ni Alice? Klaro na kayo na. Saksi ang mga tao sa pagbudhi sa mong asawa ni mo. Busa, angay lang siyang biyaan.
Mao gyud. Sige na, papalit na og cellphone. I love you. I love you. Bye. Bye. Tuwari si Madam sa bahay. Oh. Kulba sa ning among kinabuhi karon ta. Thrilling tayo. Pero mura man og mura mag naluoy. Naluoy ko ni Alice. Naunsa man is ate? Hangtod ro hindi ka mutupag sa iyang phone. Wa ba ka ni mawa ang iyang cellphone? Kikawat man tingali ning iyang phone. Kay di man gid mutupag. Ay, balikan ako siya og tawag niya. Ay, magkapahibong gid kaning hitabo ada. Karon pa gid ni mahitabo nga na problema ko og kontak ni Ate Alice. Salamat kami hulong na si Carlin sa pagpanawag. Kalapad sa ko. Sir Romero, tingali ron. Ikaw gid Romero. Ay, te. Ah, Dadaan kag tambal o makaon. naguna-una pa madyo ka na ako, Romero. Andali, sud. Iba dadaan man ka ni Madam Carla tambal sa ilan nate. At tinaunsa naman ka, te. Sige na maghilak, de. Masakit yung kanang kalaki. Dako akong pagmahay nga nanawat pa dyan kong mga bang din sa bahay, Romero. Ate, husto na. Bisan mag-unsa pa ka, nahitabo ng tanan. Dili na nimo mariwain ang nahitabo, te. Kinahanglang atubangon na lang nimo ang umaabot. Ang man ako sa pag-atubang sa umaabot kung wa na si Justin Romero. Dili ko mabuhay kung wa si Justin. Oh. Mamatay ko, Romero. Ate Alice, Si Justin lang ang naghatag og kalipay na ko, Romero. Siya lang. Ug kung wa na siya, wa na say labi ang akong kinabuhi. ayaw pagsultihan natin, oy. Sakit kay nga akong dugan, Romero. Uway kabutangan sa kasakit. Bugo yun ko! Bugo ko! Ate, di man ka bugo, te. Bugo ko, Romero! Hindi lagi. Wa ko'y utok! Wala ko mahuna-huna ang posibleng mahitabo sa unahan. Nagtuog yun ko nga buutan kayo si Jerome. Kana, te. Kadtong tawhanang anging bitayon, te. Awaw niya. Makit ano to na akong tawhana. Buhok na way labot ato, te. Gago siya. Kabuutan ni mo. Unya, iyang giguba ang imong kinabuhi. Ako ang miguba sa kong kinabuhi, Romero. Kinagpidunggo ko! Nagpidunggo ko! Gusto na lagi, te. Ayaw na lagi pagkunahon na anak, te. Wala mo suod sa akong utok karon gawasan na hitabo, Romero. Bisan usaon pa nako sa pag-amam ang akong kaugalingon. Ako gid ang sad-an sa tanan. Ako kay bugo ko. Ako! Ate Alice, husto na ba? Husto na. Ako, Romero, tungod kay bugo ko! Ate! Bugo ko! Ate, husto na! Kinsa man ni nanawag? Hello? May mong mag-ila-ila ta? Justin? Sweetheart? Mao na ning bago na akong number. Okay. Ilabay na nausan ni mo Kasim. Okay, ako na ilabay. Kinahanglan nga dili na ka mo contact bisan ni Romero ha. Si Romero, naa ba niya? Tuwa sa inyo. Gisubot ni mommy. Gipadada nagtambal ang gaga nga Alice.
Bright gid ka, no? Ako ka na gid, Justin. Ako ka na. Bilibitaw ko nimo kay nakakita dayon kag paagi unsaon nga makasa si Alice nako. Ako pa. Okay, sige, di na ta magisgutan ha. Basin dunay makabati diha. Okay, fine. Happy lang gid kaayo ko. Sige. Ogma. Mubalik na kog trabaho diha. Unsa? Mara, di mahimo nga magtago-tago ko hangtod sa hangtod. Kinahanglan nga ako ang unang makakumpisal sa imong mami. Bahin sa nitabo namon ni Alice. Hello? Ate, naunsa man ka? Ano nga man ka magatubag sa una na akong mga tawag? Nabalaka kay ko nimo, nabinag-o man ka. Unsa na hitabo nimo? Carlin, kalma lang. Naunsa di ay ka? Anong luya man kayo natingog nimo? Nasakit ko, day. Ha? Unsa may imong sakit? Ano nga man ka magatubag? Magsige naman og ring ang imong phone. Nagtuo man gani kung gikawat ang imong phone. Kuan, nalimot ko na ka-mute day siya kay gusto kong mupahuway kanunay. Aw, kuyawan ako eh. Unya unsa may gipainom ang imong bala nimo? Nakainom na ko og tambal. Gipalitan kong Justin. Aw, giatiman man ka ng bala nimo. Oo, day. Giatiman ako ni Justin. Nagkabuang maganito sa pagpangitag tambal. Ugma, dadon ko no ko niya sa doktor. Aw, maayo. Kana cute. Kinahalang atimanon gud kaniya. Ay, kabala ka, Carlin. Pinangga ko sa kumbana. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!